Hi guys. Naligo ni siya para lang sa vlog na sad niya. Ako na ani kay imbalance kay ron. Di preparasyon. Look at me. So mga lakaw mi kay typical weekend mag grocery kay wa na stock. Wa na para kuan. Oh yeah. Kaon. Mag car wash po, pagasolina tanan kanang basic. Tanan. Shopping? Wala shopping kanang grocery shopping ram kuan. Yeah, magluto sa mig special nga pagkaon kay weekend man. So mo na namong nandan diri. Unsa may ito menu? Para unya. Atong tanawon unya unsay makakuha nato. Mag-bake ko og banana cinnamon rolls. Magbiko siya. Mag-bake. Bake day. Dili mag-bake ko. Di na ko kaginhawa. Di na ko kaginhawa. Look at my snake. So, manamig grocery. Look at my snake. Mo namig i-load. Look at my snake. Unsa man nga snake dong? Cobra. And I got a lollipop. Tagaan siya libre. Hi, Dion. Hi. Hi. Kaya tadi, sir? Kaya tadi. Uy, Bin, diri lang dong. Kapoy ka na ano. Ay, matabang niyo mo. Makugbutang. Din. Ano lagi buot-buot ba? Mga nasisitira niya mong ipamalit ha. This makeup. Defensive. Bakit ka nang gulit? Necessity ning nasilaw? Ay, Beer? Nasisitira niya, gano'n? ginaw kayo. At least nara sa balay ba? Nami sa makdo kay. Hi. Quarter pounder meal. 2. Ay, that's okay. Gutom kayo eh. Makagutom sa mat mga English. Mag-action star eh oh. Hi. Hi, what are you doing? I'm eating fries in my burger and I have a Star Wars toy. Duh. English paka ka naman dong. Mas Rubin Padaplin. Uy. Rubin Padaplin. And my snake. Duh. Kunuhay, bawa siya kabaw nga videohan siya. Ito yun, dyan na. My snake, look. Forma-forma siya din na oh. Look, snake. Bawa, kunuhay. Para magwa kibaw nga gibidyohan. Wala ang gingon dire nga, dire IT juga dire imutan na hasta kaning pagpagasolina sa kanan daw. Ikaw mahimo kang gasoline boy dire or gasoline girl. Wala may kuan dire bantay ba? Okay, okay na? Anisay ra ba anisay? Mana? Manan yan na nami para karuwas or kauras. Dito day bayrandaan pod. Pwede ra ka mobayad diha, pwede ra sa dasud. Pwede ra di ka mo bayad Pwede pero ra sa mobayad dito. pwede ka magpa-car wash pero di ka mo bayad. Para magkaurasan kas tag-iya ba? Hindi ka bayad. Padung na may musud. Kaurasan. We cannot see. May pang sakyan na nanyampo. I cannot see. I cannot see. Ito kay mulit, no? Unsay colors ana dong? Pink. Wow, colorful kayong buwa no. Pink and Blue? Blue na. Onshwa? Tawad pa man so kaon sa tag burger. Nagpungs dunggan pero sige na lang. Din, dili man it's okay. Pila man hadlok dong. See? Dili jud na kusog. brush. Brush. Yeah, kay para malimpyo, di ba? Brush. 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 See? Brush. May pangsakyanan, mag-brush. Cute yun. Oh, di ba nindot? See, di ba nadlok?
Mga tubig daw. Uy, limpiado naman kaayo. Uy, Guys, so muna ako kay magpreparar na ko sa among lutoon nga special nga sudan karon. Ya, siyempre malimpiado kita ni kay automatic man nga mong panahon na, no? Unsa man pagkuan? Unsa Para sa pag-operate? kamot ni siya, pero imong gamiton, sikura, tanaw. Sikura. Ganahan mo pro? Awa, sikura yung imong gamiton, no? Uy, ibalik sa mani. Uy, noon sa mangka. Nag-host ko ba para di ko kahilak sa Bombay niya. Traka, maghapon. Kaya? Hi. What's up guys? So, naramay diri si Gawas. So, magluto may karon og special nga kufta, beef kufta. Pakufta ta sa So, shrimp di. So, para din sa mga kusog bukupot. So, muna na itong ingredients. Ito rin ilahin ng shrimp. Natay beef, ground beef nga 80-20. So, 20 nga fats, nya 80 nga unod. Nya natay parsley. Chopped Unsa na may parsley. kuan, unsa may kanang substitute ani, walay parsley. Kaning parsley Ato sa nga to pa sa tuwa. Sa to golden duranta ra ni. Para giila dali. Na, naro. Golden duranta ni parsley. Chopped na onions. Nya kani. Natay oregano. Sa may spices na to din ha. Oregano, ground cinnamon, paprika, black pepper, ground cumin, salt, olive, og garlic mince. Okay. Pulan mo kong chop. Kumbahaton ako, kaya ako ning i-mix. Limpyo na akong kamot ha. Kanang hunaw ko ganiya kung gamit ang sikura nga. Automatic nga sabon. Okay. Larga. Larga bola. Yabo na naman. Yabo. Ano yan? Yabo sa nilo. Yabo. DJ. Uy, ipalid mo. Palpak mo, palpak. Muni ang nakakuag mag-outdoor ka nga shooting guys. Outdoor Kay cooking. mapalid ni siyang mga kuan guys. Outdoor cooking ko ni. Ingredients. Pag-shot naman tahan niyo eh. Apil na siya sa kuhan ka ng pa-effect ba? Yeah. Sinabutang na nila ko tanan. Paprika. Sa man wala ni measurements. Wala, oy, basta mga pro. Pro gani ka, di na kailangan measurements. Takos pa ka, beginner gayo. Tindi na Another mata-mata style recipe din ni. tindi na nimo ha. Asin. Pagkakasin. Di ka mauwa mag-asin kayo. Ito kung magkano. Anara na siya niya. Di mo na siyang kumut-kumuton kay hindi na mo kumut-kumuton. Di kumot-kumot sa Muna yung nakapadaglam yan eh kay so kaning kufta kay originated ni siya sa asa gani siyang kufta. grease. Greek ni siya, Greek. Ako sure ayaw ako ipangutan ay ikaw may nagbuhat ana. Okay, bawo bitaw ni sa style ani basta mao ni siya. Mura na siyang ano niya. I was running. Muna na siya after mix ang resulta. So karon kaya ako saning ipa tauran para ma-marinate niya. Maghaling ko and then mag-prepare sa ko sa shrimp para apilog sumba.
So ready na ni siya isugba, shrimp o beef kufta. So maghaling na ko while nagpatara na siya diha. Ay guys, so luto na. Ang kuha niya, gi-attract ka, mamidiri. Kini-post ko sa story ba? Gihamag, mamidiri oh. Sir, okay na itong kaon niya, sir? Okay, kayo. Ma'am, oh. Mo na yung mga doon o dunya ba? Kuha, midiri ka Lami naman. na, basta libre si tao, lami. Naman may utang good niya, gi-arre mi ba? Kaya may kabayad. So, track kami diri. Sir, okay na tada, sir? Lami kayo. Ma'am, Ma'am Ace, masina. Tingong diha. Lamig tayo. Ma'am, dala ma'am. Oh, Hey. Hey.